Babe, ganahan kay ka sa kinana, no? Imo good yung wallpaper. Kaayo, babe. Ako gining dream car. Mo ba? Sana all dream. Ha? Wala eh. Nganong sakyanan gid imong wallpaper? Law of attraction na, babe. Ako ni siyang i-wallpaper hangtod ako ni siyang makuha. Ah, ana din na. Di ba? Ana ka sa una nga ako imong dream. Yes, babe. Hangtod karon, dream man gyapon ka. Mao ba? So, anong dili man ako imong wallpaper? Kay tungod nakuha na ko nimo? Kay tungod uyab na ta? Los-los nimo. Ha? Kailangan gyud sa tanan na lang gyud ikaw gyud ang nakabutang? Di kay di ba anak man ka nga mo na imo siyang wallpaper kay mo na imong dream car. Nya nara na siya diha until makuha nimo. So, since nakuha na ko nimo, di na di ko na kailangan ng wallpaper. Abot, galibog na sa kung pasabot eh. May pag magbuwag na lang tano para wa na sa ko nimo makuha. Atong tanan if i-wallpaper bagyo ko nimo kay wa pa ba ko nimo nakuha. Babe, tungod lang wa ti kag wallpaper, makigbuwag na dayon ka. Grabihan nimo no. Uyab ba na imong dream car? Grabe. Di na nako kaya. Di nako. Unsa di nako? Di na ka nato. Gana na ka magbuwag na ta? O di ba nakigbuwag naman sa juga? Oh, nakuha na nimo yung gusto. If I know, ikaw gyud gusto makigbuwag. Bahala ka di ay. Di ba yung kuno ko talik di? Okay, akong heart. Uy, babe, ano naman ka? Sakit sa untugan. Uy, okay na ka. Babe, babe, please. Ayaw sa ko biyahe. Sakit sa untugan. Babe, di mo giti kabiyaan. Never giti kabiyaan. My heart can't take all this pain. Babe, ayaw pa ginana. Di lagi kabiyaan. Di gumawa ni mo. Promise. Babe, so di ta magbuwag? Of course not. Love ra kay tika. Okay na ka? Oh, medyo okay na. Good. So, imo gyud po kay wallpaper? Yes, baby. Padung na gid kay wallpaper oh. Asa daw ba? Kani? Buta ka? Sure ka wallpaper worthy ni? Murang to nagbaligya lechon na noy. I-delete ko na! Egit! Shout out to Crew, Riri Mariz, and Kathleen Kilaga. Comment i-wallpaper ko for a shout out on the next video. Hey guys, it's me, Dodong Dave.